Welcome sa programang Osisa sa Kamaturan Ministry o pinaagi nining programa ang angay nga tubagon atong tubagon, ang angay nga expose atong i-expose. So ninintak na karigsoon aduna tay tulo ka punto nga atong tubagon may tungod sa issue, may tungod sa bautismo mga kaigalaan. Sa dili pa no ato na nga paminawon ang pamahayag sa usa ka Baptist pastor mga igsoon or mga higala nga nagpamahayag siya may tungod sa pagsupak niya igsoon may tungod sa bautismo. Ang tao pwede gid makadtog langit, ang tao pwede gid maluwas bisag wala ka mabautismohi. Mo ka na nagtudlo nga maluwas ang tao og bautismohan, perti ginang sayupa 1,000,000% sayop gid kay nga doktrina makaigsuon. Unsa may gahom sa tubig nga makahugas atong sala, nga atong sala makaigsuonan di man na pisikal nga buling sa lawas nga nalapo ka sa abok unya hugasan tubig para papaon, makaigsuonan ang atong sala dili na pisikal nga hugaw sa tao, ang atong sala espiritual kan nga hugaw. So dindot kayo mga higala ang iyang pamahayag no kung giunsa niya pagsupak kining bautismo no nga gisugo jud sa atong Ginoong Hesukristo. Now unang punto nga atong tubagon may tungod siya ang gipanulti. Ang tao pwedeng makaadtog langit bisan wala siya bautismo. Ay kana nga pamahayag igsuon nga ang tao pwedeng makaadtog langit bisan wa siya bautismo. Dako kay nisang sayop. O kana igsuon wa tay ikasupport sa Biblia nga moingon nga pwede ang tao makaadtog langit kung walay bautismo. Nga naman igsuon ang Marcos kapitulo 16 bersikulo 16. Take note, kani gipamulong ni Kristo o kini iyang gisupak. Mingon si Kristo igsoon, ang motuo og magpabautismo maluwas. Unsa di ko no? Ang motuo og magpabautismo maluwas. Ang kanang assurance para ka maluwas, motuo ka og magpabautismo. So, gikan na sa atong Ginoong Hesukristo. Now, karon igsuon, insakto ba ang iyang pamahayag o di? Ang tubag, sayop ang iyang pamahayag nga makaadto kag langit bisan wa kay bautismo. Okay? Kay mismo si Kristo Jesus igsoon nag-ingon siya nga ang motuo og magpabautismo maluwas. Pasabot igsoon, apil ang bautismo sa kalawasan. Pasabot kung di ka bautismado, di ka maluwas. Dayon ikaduhang punto nga iyang gisulti igsoon, iyang gi pamatuod. Atong tubagon kay nindot ning iyang mga punto. Ikaduhang punto, kanang nagtudlo nga maluwas ang tao kung nabautismuhan, pirti ginang sayo pa. Unya 1,000,000%. So mala pa niya 1,000,000% sayop gyud kaayo ang maong doktrina. So katawon kuno igsoong nagtudlo nga ang taong mabautismuhan maluwas, pirti na hinong sayo pa. O tubago na to, balik igsoon, balik ko na to tubag. Kaya kaniha pamatud, balik-balik raman po ni. So mala gihapon ng Ginoong Hesukristo nga ang tao magpabautismo. Unang-una ang tao motuo o magpabautismo maluwas siya. Pangutana, kung di ka modawat sa bautismo maluwas ba ka? Ang tubag, no. Kay mo man isulti ni Ginoong Hesukristo nga aron ka maluwas dawaton sa limang bautismo. So karon unang-una gani igsoon iyabang gisupak si Ginoong Hesukristo nga mingon si Ginoong Hesukristo nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Gisupak niya. Okay? Ikaduhang punto, ang iya sab gisupak igsoon ang nagtudlo na sab nga ang katuganing maluwas katong mga nabautismuhan. Wala ba na igsoon gitudlo sa uban pinagi silang kaugalingon gitudlo bin sumalas mabasa sa Biblia
ug sumala pud na igsoon gi-quote na siya sa sulti sa atong Ginoong Kristo. Nakoy punto, kung iyang gisupak ang atong Ginoong Kristo, mas damor niyang supakon ang mga tao nga naapresente karon. Nakahimo mag-isa pagsupak sa atong Ginoong Kristo, ang tao pa ba dili niya supakon? Ikatulo nga punto, mingon siya, unsa may gahom sa tubig nga makahugas sa atong sala, kay ang sala nato dili man physical nga buling sa tao. So gigamit na igsoon, unsa kunoy gahom sa tubig nga makapasaylo og sala. Kay ang sala dili ni sa buling, kundi dili ni siya physical nga buling sa tao, kundi kani siya espirituhon nga buling. Dinhi nato igsoon masayran nga ang iya nga kung baga mindset, ang iya nga mindset sa pagtuon kana bang nangita ra gid siya og kana ba ganing lusot, nangita sa lusot para daw makalusot. Kaya ato ang nga situlon igsuon kung kanang iyang pamatuod insakto ba, kay gigamit niya aron ka maluwas kanin tubig. For your information, ang tubig mga higala, mga igsuon, kana siya ang tawag ana is gigamit na igsuon bilang kana ba gani bang equipment nga diha buhaton ang bautismo. Ganang kayo igsoon nga equipment siya, gamit siya, kahimanan siya aron sa paghimo sa mga bautismo. Nga ang bautismo igsoon sumala pa sa Greek. Ang baptism in Greek baptizo. Baptizo ang Greek sa baptism igsoon means to immerse. Ngano nakaingon ko nga ang tubig dili ni sa intaon mo nagrepresent sa kalawasan? Nganong niyon ko nga ang tubig equipment lang na siya aron diha himuon ang maong bautismo. Tungod kay sumala pa sa Greek igsuon, Greek sa bautismo is baptizo. Baptizo means to immerse. Ang pasabot og immerse, kaya ilublob ka, di ba? Immerse, ituslob ka. Asa man ka pwedeng ituslob? Alang ato kasi uta ituslob, di ba? So gigamit ang tubig mismo na diha igsuon si John the Baptist. Dito sila sa suba sa Jordan. Ang iyang gamit igsuon is nagbautismo siya dito. Ang gigamit, ang equipment gigamit aron sa pagbautismo, tubig. Pero wa na sa nagrepresent nga ang tubig mo na muluwas nimo. Equipment lang siya, kahimanan lang na siya aron diha i-perform ang maong bautismo. Masabtan nato nga ang tubig equipment. Why? Tungod kay ang pasabot sa baptizo sa Greek ang term baptizo means to immerse, ilubong. Lain na pugro kay mga igsoon kung ilubong ka ana syuta unsa mga patay imong lawas kay ilubong nga to syuta bilang bautismo. Of course not. Gigamit ang tubig kahimanan sa bautismo bilang paglubong sa maay pamaagi. Kay alangan po igsoon mo gamit kay yuta aron ka dito ilubong. Now, unsa man ding pulong diha? Unsa man ding gisumbulay sa baptism? Okay. Ang baptism igsuon sumala sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4 nga ang baptism is through baptism we immerse with Christ. Unsa day ko no? Binaagis bautismo, gilubong kita uban ni Kristo. Sa Biblia mga igsuon, ang gimpesahe diya dili tubig. Ang gimpesahe diya baptism. No? Kay sumala pa sa Roma 6 bersikulo 4, through baptism we immerse with Christ. Muna igsuon nga mayon ko nga ang tubig
mo na say equipment gamit nga diha i-perform ang bautismo. Kay di sa pwede igsoon kung diha tay ilubong sa yuta. So tubig yun ang gamiton.